Tungod sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Mandawi City, subsub usab ang rekorida sa kabaranggayan aron pagpahinumdum sa katawhan sa mga angayan o mga dili angayang buhaton. Si Nico Serino sa report. Nag-maintenance kini mga personnel sa CDRRMO sa ilang penetrator truck. Pagpangandam kini sa ilang bag-ong magabii nga tahas paglibot sa kabaranggayan. Sukad kagabii, subsub ang rekorida nga gihimo sa taga CDRRMO ug uban nga mga personnel. Gamito nila ang public address system aron mapahinumduman ang mga tao sa unsay angayang buhaton taliwa nining nagkadaghan nga kaso. Safety sila ko galingon is mo padayon sila sulob silang mask. Dili gyud baski sa kabalayan sulob mask. Social distancing. Katulo sad ana is regarding sa bag-ong executive order ni Mayor sa katong bag-ong curfew. Gawa sa penetrator trucks, gisuwayan sa paggamit ang mobile command center pag-monitor sa mga busy nga dapit sama sa PUV terminal. Dili hinon makadakop ang mga disaster personnel sa mga malapason sa health protocols apan andam sila mutugyan sa violators sa mga otoridad. Pamadlong sad sila kung nasa mga makita mga tawhan nga wala nagmas o wala tarong nagsulob og mas, ila lang ingnan nga mamalihog lang tarong nagstorya badlong. Ang kapulisan sa ilang bahin subsubsab ang operasyon nga gihimo pagsiguro sa compliance sa katawhan. Gihimo nila nga basihanan ang bag-ong executive order sa mayor pagpatuman sa curfew hours sa syudad ug pagsusi sa mga establishmento. Kaabag sa kapulisan ang mga barangay tanod ug ubang force multiplier aron pagsuroy sa ilang jurisdiction. Balik tagkuan sa atong kay murag ang mga tawo akong tanaw murag wa na uban gani magsuroy-suroy di na mag face mask no. Mga bata nagduwa sa daan. So ako rong marching order mga basketan, mga kuan panangtang ang kay mura mag ni kumpiyansa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.